Good morning mga kaparmer. Sa wakas magsaking na punta mga kaparmer Kay ato ning i-deliver ogma kay naapay ipuli nato pag luno. Magsaking na mi ani mga kaparmer ang dinero to ana. Karon magsaking na pud mi sa ikaduha. Mga kaparmer, ingon ani ang gwapo, ingon ani ang resulta sa kuan mga kaparmer. Wapo kayo kukwas na ang bagol nga gikulong.